Ubos sa pagdumala ni Provincial Fire Marshal Fire Superintendent Arabi Alpajaro, dali nga mitubag ang Bureau of Fire Protection Cebu Province pinaagi sa paghatag og tabang ngadto sa lungsod sa Alegria human kini nagdeklarar og state of calamity. Tungod kini sa pagdayon nga kakulang sa supply sa tubig nga nakaapekto sa komunidad. Ang mga personnel sa Alegria ug Dumanhog Fire Station nagpadayon sa water rationing operation aron mahatagan og limpyo nga tubig ang mga residenteng naapektuhan. Gigamit ang mga fire truck aron magdala og mag-apod-apod og tubig sa nagkalaing-laing barangay nga nakasinati og kakulang sa supply sa tubig. Aron kini masiguro nga adunay magamit ang mga pamilya sa ilang pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan. Nagpakita kini nga operasyon sa lig-on nga pagpanikamot sa Bureau of Fire Protection Cebu Province dili lamang sa pagtubag sa mga insidente sa sunog kundi usab sa paghatag og humanitarian assistance sa panahon sa kalisod. Uban sa kooperasyon sa lokal nga pagamhanan ug mga kaabag nga ahensya, nagpabilin nga matinud-anon ang mga personel sa BFP sa pag-alagad sa komunidad uban ang dedikasyon ug kaluoy. Ipasari sa BFP Cebu Province nga magpadayon kini sa pagtapang sa katawhan sa Alegria hangtod sa muarang-arang ang sitwasyon. Isip pagpakita sa pasalig sa pagpanalikod sa kinabuhi ug pag-alagad sa katawhan labaw pa sa ilang tradisyonal na katungdanan. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko, kini si FO1 Jaya May Pugoy. Sa 7, walang kampante, laging abante.